Tungod sa kasagmuyo sa usa ka single mom nga wala daw wata sa dealer ang iyang bayad nga usa ka buwan nga bitay sa giutang nga motor. Hinungdan nga midangop siya sa Brigada Action Center aron magpatabang sa sitwasyon. Ang midangop mao si Evelyn Garciano, taga Dakbayan sa Talisay. Gibutyag ni Garciano usa pa lang kabuwan ang iyang bitay. Gumikan kay naapiki siya dihang nasakit og nakagasto sa pagpa-ospital. Matod pa ni Garciano, giadto ni Garciano sa miaging adlaw ang dealer aron unta sa pagbayad sa bayranan sa buwan sa Enero. Apan matod niya, wala kini dawata kay gustong pabayran ang ikaduhang bayranan sa pitsa 27 sa buwan sa Pebrero. Mipasabot si Garciano sa iyang sitwasyon nga bago lang siyang nakagasto sa ospital o wala pa ang pitsa sa ikaduhang buwan nga bayranan. Hinungdan nga gustong bayran ni Garciano ang buwan lang sa Enero. Apan gisalikway sa dealer nga moresulta kini nga magduha na kabuwan ang iyang bitay sa umaabot pitsa 27. Nabalaka ang customer nga si Garciano nga maembargo ang iyang motor ug naglibog sab kini kung nganong dili dawaton ang iyang bayad. Kung gidawat pa ang bayad niya sa buwan sa Enero, bisan pa man kung makapalta kini sa pagbayad sa Pebrero, mahimong usa ka buwan lang ang iyang bitay. Mihimo karon og pagtagad ang Brigada Action Center team sa isyu ni Garciano og sa dealer. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.